Gitagaan ug higayon sa DSWD-7 ang mga pantawid beneficiary alang sa pagpasundayag sa kalambuan sa ilang kinabuhi ug kaanyag pinaagi sa 11 Raynanay Central Visayas pageant. Gikoronahan isip 11 4-piece Raynanay ang tagabasay nga si Justina Villego. Gipahigayon ang koronasyon sa Dakbayan sa Dumaguete kaniadtong Hunyo. Nakadaog sab isip first runner-up si Felisa Aresgado gikan sa Daan Bantayan Cebu samtang second runner-up si Jonalyn Erme na gikan sa lungsod sa Manhuyod. Nirampa ang mga kandidata sulot ang ilang festival attire, eco-casual wear ug mga modern Filipiniana nga gigama sa mga local designer. Naasab sila advocacy videos nga nagpakita sa ilahang mga gibuhat alang sa kalambuan sa ilahang komunidad. Niabli ang daghang pultahan sa oportunidad kanako. Tinuod gayon ang tungong sa programa. Dili lang ang pantawid, kundi ang tanang core programs. Putlon ang intergenerational cycle of poverty. Pinaagi sa pag-invest of human capital. Ang atong mga anak sa nutrition and health, sa education, kay ugma damdag sila ang paglaom sa atong nasod. Ang testimonya ni Villego o uban pang 4-piece beneficiaries nagpamatuod nga ang programa nakatabang nga mabago ang ilang kinabuhi o hinay-hinay silang mawala sa kawadon. Mao kana ang maayong balita dinhi sa Negros Oriental. Kini si Roy Anthony Lamotan.